Saryo! Uy! Minghoy man ang baby na! Sa may problema! Pilde lagi ko sugal isa. Sus. Sus! Ako pa ni mong saryo, kanang imong gisugal saryo, makabalay na untak ka, makasakyanan pa kagdaghan. Sus, imo pala gitigom? Blublo, blublo. Musugal ka isa? Ah, di kong sugal, uy. Wadyo ko, anang bisyo ha, saryo. Di ko kay ba musugal, saryo, uy. Anya, nakabalay ka? Nakatigom ka? Wala. Nakisakyanan? Wala. Wala, paghilom na isa? Sige, mag-advise na huwag gani ka kabalay, di huwag ka katigom, huwag ka sakyanan. Advise ka pa ulit dito, unsam ka dre? Ikaw mo ko kwarta ko. Lus-lus ni mo. Ulit to eh. Si advice niya, wala kwarta. Gas pa. Yabag.